Sa barangay Lagtang sa Central Market, bag-o nga market. O ganiya karon ang resulta ni Yolanda. Mao gani ang ato ang baha karon ug nakita jud ninyo. Ug ang kanang mga balay nga nangahawan mao na siya nadana sila. Wan ay balay dia kay nada sa baha tungod sa kakusog. Ug mao ni siya dali. O mao ni siya ang kwan. Ang tagiya sa balay na niya. Ilaha mao na. Mga alas 8 sa buntag wapa ni sila mo evacuate kay mao ni sila wapa mo evacuate kay gasalig man karon awan resulta na nanaga na. Ug ang katong hangin bridge na to mao to siya dili na to balabngan kay tungod na daghan na kay tawo mananaw bisig maputol niya ba. Halos sa kutob. O ang atong take video mao ni si o kana si ang video na to mao na si Dante nga usa sad nga ni suportar nato karon para sa kuan ug makadawat ang tamang lawas ug ay lang tawo magkumpiyansa og gawas kay malagputan tag scene. Og ako si Joey Pasulyote og ani asad si Bonel Pilipinas og ang take video na to kay si Dante Caboynas.